competition sa NCAA Season 98 mubalik na. Nibida sa NCAA Season 98 ang mga estudyanteng atleta sa basketball, volleyball, taekwondo, chess ug swimming. Apan karong Domingo, Abril 30, ang mga banggiitan nga cheerleaders na sagad nga nakita sa sidelines mauna ang mubida. Ang NCAA cheerleading competition mao labing uwahi apan labing dako nga sporting event sa Season 98. Magtigi sa abilidad ang pep squads sa napu ka NCAA member schools sa historic Rizal Memorial Coliseum. Katapusang napahigayon kining maong kompetisyon niadtong 2019 sa wala pa ang pandemya diin nagkampyon ang Arellano University AU Chief Squad. Ako naman kasi yung palaging proud sa kanila eh. Kahit iba na yung magpe-perform ngayon kumpara dati sa nag-perform yung mga nakaraang titles namin, lagi ko naman mina-mindset na still champion pa rin kayo. Sa pagpasidungog ang tanan nga ni kampyon sa lain-laing events sa Season 98. Tungod kay katapusang hirit na kini sa maong season, atanganan ang exciting routines sa matag pep squad ug world-class performances sa kapuso artist. Busa ayaw palabya ang NCAA Season 98 cheerleading competition karong Domingo, Abril 30, alas 2 sa hapon sa GTV ug live via live stream sa NCAA Philippines ug GMA Sports Facebook and YouTube pages.